Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! No. Ayaw na. Nakailan na kanimo. Si alias Boy Bangag magkaha ka. Ngayon ba makasod? Ano ta makasod ti Mayo? Kuan, no, ba ko lukaw importante ka ayo. Mahimong mabalik lang ka ugma, sir. Sige na, please. Sudla ko. Kaya dito kain akong tuyo ni mo. Palihog lang. Kinsa na, mamita? Oh, Indeglina, buhi ka? Uy, Daglina, sorry. Nakaibaw na noon siya. okay lang, mamita. Dili hangtod-hangtod nga matago ang akong sekreto. Dali nga rin sa sud maniboy. Usay buti pasabuti ang dakong uwat ti mo si Bunahong. Kining dakong uwat nga nibadlis ining akong naong. Mao ang buhi nga dumanan sa kabangis sa usa ka tawo. Nga gitinguha kong patsyon manuypoy. Niadtong higayon na. Gilikayan ko na siya. Tungod kay nahibaw ko nga ako ang lawas ang iyang giapas. Og may laing lalaki sab nga gustong hawason ko sa lapo ko na kong kalibutan. Apan wa siya makadawat. Iya kong gipadagit o gipanamass-tamasan. Deglina, Human siya matagpaw sa akong lawas. Gibalabay ko niya sa usa ka dakong sapa nga napuno sa mga samad o mga punog ang kalawasan. Apan maayo kikayo ang Ginoo. Kay bisan pa man sa akong pagkamakasasa, kiluwas paghihapon ko niya gikan sa tinuon ta na akong kamatayan. kinsa ang nagbuhat ti mo sa ingon. Kipaninglan ko siya. Ayaw na ka na og tinguha pa manay boy. Kay wa kay kalainan sa maong tao. Mananap kasab nga pagkaigsuon. Deglina, Ikaw mao'y unang gikupa sa akong pagkababae, Manoy Boy. Imong gikupa ang akong pagkatao. Lakip na ang akong kaugmaon. gipasulan ko na kadto, Deglina. Dito sud sa bilangguan, gihinuklugan ko ang dakusa nga nahimo ko niya mo. Uwahin na, Manoy Boy. Uwahin na. Dili mo na ako ikabalik sa kanina kung pagkaako. Kuwaon ko ikaw. Ipahimutang ko ikaw og bayong kapuyan. O panaliptan ko ikaw batok sa giingon ni mong tao. Ako'y manimaos niya. Kung si kinsa man siya, alam ni mo. Wa kay angay nga mubuhat ni anak kay sama niya dautan og bangis sab ka, Manoy. Deglina, ninihigayon na mahangyo ko ni mo. Napabinawa ko, Deglina. Lakaw na. Palihog lang, Manoy Boy. Palihog lang. Ipatigbabaw ko akong pagkamagwang ni Hingayura. Deglina, uban ako. Ayaw gyud ko pugsa nga makasukol nimo, Manoy. Ayaw gyud ko pugsa. Kahanas ni mong mugamit ang armas. Oh. Oh, Manoy. Aron doon ako'y ikasukol sa mga tao nga salbahis. Bangis ug lampingasan. Deglina, Dili na ako ang kaning klina nga imong manghod. Ang klina nga muhilak lang kung imong panamas-tamasan. Karon, makamaon akong mapatay og taong dautan. huwag niyo ko magdahom sa kong labati. Kung nakita ka, Deglina, dako ni siyang buhi. Kung ingunan ni ato sa kaisok. Kuwang ang impormasyon nga iyaghatan ako. Pero sige lang, dili mayon do'y dalion. Kaya naa pa siya sa grabing kasilagan ako.
wa man mauli si Inday Glina. Nagsulti ba siya kung asa siya, Mama Dibe? Oh, gani daw man niya og painom na ko sa akong tambal. Nanangit nga may adtoon. Iyang boss kunos trabaho. Katong nagtrabaho pa siya ba? Mo ba Ma? Kumusta naman ka ng gabi? Ay, kaluoy sa Ginoo medyo maarang-arang na taon, Inday Alia. Bilib lang gid ko ni Glina kay maayo kayo niyang pagkatiman ng akong inahan. Ikaw ha? Tingali ba yung ma-develop ka ni Glenna? Unsa? Bitaw eh. Misalig masab ko ni mo, Misael. Salamat, Alia. Gwapa pa si Miss Glenna. Nindot pagit kayo klawas. Kanaramang na kung uwat nga nagbadli siyang naw ang problema anak niya, di ba? Tinuod ka na. Pero ikaw ang gipili sa akong kasing-kasing. Ug mausap ka nang akong gipati alam ni mo, Misael. Bisan og sa kadaghan nga ako mga kailang mga lalaki, na pwede ang tanak kong higugmaon. Apan ikaw gyud mo igipili sa akong kasing-kasing. Guilty ba ko alang sa pag-abot niya ni Sir Mark? Kay murag wa ko'y naw nga ikatubang unya niya. Ayaw ka na ko na una, ah. Ayaw ka pala ka. Mangita ra sa punya ko og hustong timing. Aron itugan ko niya ang bahay na tong duha, Misael. Salamat, Alia. Ikaw, karawala unta, labak. Ikaw patay sa imo kaaway nga pulis na apas telebisyo. Mas may nang in a plain view. Maklaro yun nga ako. Maong nipatay nila. Darling palangga. Samot na karapatong-patong imo kaso. Wa ko'y angay kadlukan. Kay wanted naman ko. Pinangita naman ko. Mas mayong isinggit ko sa tibok kalibutan. Ang akong kasuko sa mga tao nga mao'y nakaingon sa akong ginangatan karon. Oh, sa bagay. Naatagdaghan ko halta. Ako karapanalipod sa imo ha. Salamat. Daghan yung kayong salamat, darling palangga na ko. Madam Ching. Oh, ikaw karapahuway ha. O niya, ikaw ka na dakan balot pa. Tala na akasustansya pa kaon ka dakan balot. May bawo na kugunsay na sa imong una-una. Ako kalipay ba? Kato ba? Pakitoy-kitoy. Pakitoy-kitoy. Imo ako, bangag sa ilong. Welcome home, Dad. Salamat. Salamat, Iha Alia. Ay, salamat kaayo. Mayong pag-abot, Sir Mark. Salamat sa Misael. Kumusta din, Okay naman, sir. Wala may hulga sa seguridad nila ni Alia og nang Butsyang. Daghan gyud kayong salamat sa pagsanong nimo sa kong hangyo. Ayaw ka na ko na, sir. Wa gyud makuha ang kagaw nga Major Gaspar nga nagkapatay og duha sa kanhini-ini ka mga kauban sa serbisyo. Samtang naapa kining pipila ka mga eskalawag, sir. Daghan pa sab ang sama sa kagaw nga Major Gaspar ang mamahimong kawas nun. Maayo kay nakasuroy kag balik. Manawag mo nung ko nimo Ha? Kaya nga naman di ay mamita. Nanay update sa imong gipamalihog na ako. Ang hain man ato. Kuan, naanak ko'y kasayuran kung si Kinsa ang babae nga nakaplag ang patay. Ug may gituhuan nga mao si Crystal Alcantara.
Kinsa siya, mamita? Kuan, ginganlan og Marian. Apo sa katiguang nga tigtunaw og kandila nga itumod rasab niya sa mga manindahay sa basilika. Unsa? Kinuo ko. Dito yun ko sa mga dapit nga lagi puy-an. Medyo bukid-bukid. O sa ubos mo ang nakong sapa. Kundiin, gibalita nga napalgan ko no pateng lawas sa nawa nga si Cristal Alcantara. Nainabi ba ni mo ang giingon ni mong apuhan, mamita? Oo, nahinabi na ko si Lolo Polonio. 72 anyos pero himsog pa kaayo, glagsik. Palahubog sa kaayo. At tuono niya nato siya. Gusto kong ikasulti ka ng giingon ni mong tiguang nga Lolo Polonio. Okay na, nadagutan na mga kandila nga gipalit ni Muglin, ha? Kinsa to gani kini siya, mamita? Marian kuno, may sulti atong tiguang nga Lolo Polonio. Marian. Kunain man karon ng imuhang kalag. Gusto kong pangitaon ng hustisya sa imong kamatayon. Maghimo ko og pagkisusi. Abi ni mo no, Glena? Nakapangutan ako sa kung kaugalingon ba sa pagkakita nako sa apuhan ani niya kun safe ba kahaango sa 18 anyos nga dalaga kauban sa apuhan ni ining palahubog. Ay, ikaw man di ay ni. O, may kauban ka man. Kuan, nasa tuyo ni mo Lolo Polonio? Dili na ba ko ka padayon ninyo kay di ay daghang sinako nga mga tunawonon nga mga kandila sa gamay kong salasala. Sagdi lang. Di nila lang ta mag-istoryahan ay Lolo Polonio. Ay, usa naman sa dahin yung toyo, oy. O sa tinuod nga nahitabo. Nganong napalgan nga patay na ang imong apo nga usa ka 18 anyos. Dahin pa. Pulis ka ba di ay nga nagsusi ka ang bahay na? Dili. Apan ako ang ginganlan og Cristal Alcantara. Og dako akong buhi. Dili ako katong napalgang patay. Ikaw, imuha di ay ang pitaka nga dito sa maong dapit doon sa nakaplagang patay lawas sa akong apo. Unsay tinuuray nga nahitabo sa maong batanon nga susama na ako og gitason og porma sa lawas. Ha? Aksidente ang iyang pagkamatay. Wa ka magsulti sa tinuod. Mamita. Lakaw, balik sa ubos. Kay naay baho nga kitaguan kining tikuwanga. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.